Agan sinyen nga di ko no kabaw mo langoy. Wala. Oh. Muna din nag-abayan. Lanay barko. Nag-abayan. Oh, nako ni barko atong tanawon. Oh. Kasing-kasing ko Mayaman ka o kalagaran ko Hantun may kinabuhi Hantun may kusuhod Hantun may kininhawa Sa ngabi Nindot ni guys kay naagi kuan ba? Hantun ni akal Nakita nakuha nga singir guys. Oh. Murag sa Ayala ba Lagon. Ka o kalagaran ko Sa makatagan guys, ug isa ni atong singer guys. Naay usa ka sako guys nga premyo. Oh, talikod lang sa atong ipakita. Likod ba, likod. Taganan ninyo guys. Mga tao ba? Basta nila po naaran sa mga ulo-ulo na sila. Oh, ang panaaran ani guys nga magpaitom. Magpaitom. Na ganahan man ni siya na tanawa ra gud do. Gogo. Saan naman? Galit! Ang gani usa guys. Nagaid ginis bata. Nagaid. Forte king gaira. Oh. Tanong na. Oh. Ang